So sa mga nangutanaw og dis kwarta ug unsa jud kuno kadato sa mga kuno nakapatukod og ingani nga kadako nga bay nga kasagaran kuno sa maka patukod og ingani nay apam. Sabaw, mamituon na lang itin. Kanang never bituon mamulot. Ay, sus, sige na. Saan mo? Saan mo? Hindi, mag-iuli. Iuli ang kitambak? Di mo bituon ng sabaw, iuli ka mo. Bituon. Laki pa ng sabaw, kaya lakas pa na. Parang mo, hindi ka bitaw. Raman, ikayaw rin, among pabayluan 45 days kay lamit ang problema kay Homo. Hapdos. Kaya, pansin ka. Kaya di magkabuhi, masayang di nagkurta. Hindi na ba dyan ko makabuangan doy. Doy naman. Alag ijam na ako nga na pa dyan pagkadato na. Di ko na sa kanang binuangan Di siya. mahadlag po si Jaw. Makabuhi. Kabuhi kay Tiyaw, parang 200 kapin mo wa. Ang nabilin ko ha. Sayang mga medyo niya. Wala naman dyan ki. Android. Hindi nagkatawa ko sa ang naw, may hangitan aw. Luod ang mudi ka. Parang pure native niya doon. Mamuhi, ilip ko manok ang tunod. Ilati mo ni Daddy para naglaga. Ito ay. Sabi na to. Ala ka na. Ano? Tik siya oh. Akan ka na. Tanawa. Ikaw ba? Sige. Kalau jam tu dyan, optik, enak ako kubuhi eh. Ala. Jangan na nga na. Panja, wala mo. Ang tagtago ko. Ibu na lang din mabili. Hindi ko yung bilin na na. Kanan dyan ay dyan ko. Tiyo, akan medyo unod? Kanan dyan. Bali po na lang din ko nung mabili. Bilin. Oo. Tana. Ila. Sige, naman o. Sige. Tulong na ka buka. Sige. Hilap si Sa. Parang nang ikaga. Parang lamihan ni Manong ka. Guys, yan ang tumakabok manok din. Ano na mo o. Baribo. Diya guys, dengan kay paspas malagi manarbaho bitaw premihiman ko nang mao to na malitnig manok ng Bisaya guys kay pakanang paglami panagsan ni mga tao. So karon amo aning hinalangon nagabanda ni among adobohon kay lami malagi ning Bisaya manok. So diyan na naginloan guys. Pero namot ko sa nagbalik dyan ni kasi aloy ba sa pagmistiguang. Unja kanang gisaga-saga ang adzoy gisaga-sagaan ni jarang jang gipakratan nga nakabuhi kunog manok mo to na mangut ni ganina arang kasugsugan. So karon guys nagmana mo dani og paniod to hamong kanang patanaw na to sa ilang agi og katong taas din na guys nga kanang natauran din sa amin naguban hapit na dyan pwedeng maabangan na. So, sa among patanawon guys, kumarag bakuna, wano ko ka-update dari sa bayang MM karon. Ang kana sila mang trabaho ron, ang kada magkamoron, pertinin sila kabibo, huwag yung inistoryahay kay mga magmangkad na magigidaan. Diyan na may isa katagalog na sa Goldaari, itong taga Manila. Diyan guys, sa mananamig paniod to, ano man ang patanawag kontong amang Bisayang manok. So, karon musakan ako dari sa taas. Among katanawon dari sa kang MM nga Pikas building nga nahuman na humanag bintana inja tanawon dari guys sa kasaka dito dugay na ko nakabalagdaan nagag mga bungtara na hanggan sa amin guys ha wala na
So, money guys, isang kimbot na laman. Mana ni na tao na nag-arkuba. Kung naman na kanang na-insinga na ning pintura na laman na. So, nana ni mga bintana o portahan. Diya, kanila ni guys, tulo ni ka kwarto sa taas, silong pagtulo sa bali unang tanan. So, libot na dari speakers. Nga, dito na ni nga ring daan guys. So, mulibot na dani guys na padong dari sa old building na bintana kani. Tugbang na nga tos ubos, padong na nas main. Mo ni gidugang guys nga apartment style. Duha ka kwarto na isala. Duha ka kwarto si Zaog na poy usa ka sala. Mura ka apartment style na. So mani ikatulo nga building C, ABC ni si Zagay building dari 1 katong karaan. Sa ikaduha ka ring kani may ikaduhang building, tuloy kwarto. Unang day kwarto dani. So kani duhay kwarto sa ubos plus na po ni taas pohon. Pohon pero kani sa kani sa iguna. So nagya po ni sa kwarto sa taas guys duha. So guys, mo to kay ganina kay manok man lagi karon sa pensupaya na pud karong gabi So mo ni gawas ni taplikar sa ada narade pinamaligja dari kay sa mga suwa. Guys, yan ang kaysa luto ni Malo ang kuan. Tani mo dai sa bunog. Kuan. Gisan sa kuan gisa. Sige na. Bawang. Bisa bawang ja Sprite. Mara na agkangin kay sa mo di masaganag sinabaw. So, tagaluto dari si Malo. Birthday girl tomorrow. So, guys, yan na. Isabaw ni Malo na. Sus, kalami ba? Oy, narada. Pagkangan, sibuyas nga dahonan. Kalami ang sabaw ni. Yan, init pa nagdaon dya. Kang inday di ako diya. Sorry guys, sinakarakan sa imong 320 kilo kaya dagana na. Sorry guys. So karon kay man magluto, magpakals na. Anja, ayo ri ko ka ninjo. Marini ang kuan guys. Ang din sa mga mag-borders daning mga kwartuha na kana. Mo na ilang ko ano nakigamit sa alaman ni kay trabaho man lagi to speakers ja dari atbang. So sa duha ka kwarto kaning kwarto og kare. So ano mo na ilang murag kitchen ilang kasi lang kung mga estudyante magaling ko doon ni so money guys sa ilang lutuan. Anja money kuan money window dari sila musud. Dari silang usod nga rin. So, karon nagamandan niya, atong kwarto kayo na nagpatutog. Magtiwas sa itong istorya. Bawat tagidaning baya. So, ayun, naay mga nangutaan na dato na tabagan istorya. Kaya dari, makapireta, kaya na naanay na patugtugunan. So, sa mga nangutaan na, og disag kwarta, og unsa dyan kuno kadato sim, mga kuno nagkapatukod og ingani, nga kadako, nga bay, nga kasagaran kuno sa patukod og ingan ani nay apam gun sa kuno kada tugdis ako no kwarta si Amy. So karon mag-istorya sa lamanta sa among pasabdo no katong uban lagi nga papud ka sabot mga bag-o nga wa pa kahibaw unsa jud. So maglabalik ang tanang istorya na pero nakabalag na ko sa una dani about dani ilang mga pangutana. Ug unsa og si kinsa si Amy nga nung pabarag ko nga ni nga bay. So mo to guys nga nagdupadugang nang isirad tuog kanang patukod kay naman to si dapat swimming pool man ta to sa di patukod na naman din sa og building pud. So gitrabaho na nila mga ate sa February 13 andaan sa paron guys so 3 weeks pa. So nakabarag na. So kanang nadaydaghang kasong nangutana nga kanang naay unsa di kuno ka kwartahan sim nga nung nakapatukod lagi nga na nga mga pabangan.
So ano man ang i-vlog sa una nga ang nagsuporta na niya guys, ijang auntie nga insik nga may nagpadako niya. So pinangga dyan sa kaadyo da ng ijang ijaan. So mo na ang ipasabot din nga nay nangingan nga kuan kanang nay ako kuno dato ko, kwartahan ko. Kamo kay bawo guys nga igo-igo ra jud ko makaboy ang kagalingon mo kay lang income, wa mo ko income. Agang income ora man ang kanang YouTube ginagmayra nja og kanang kang Mario dito sa Alicia kay jaman na ijam pud nang kita sa ilang kuan ilang senda ni ilang Boracay na sila paabangan dadto. So sa tinid lamang gajud kanang wa gajud koy kanang income nga make. Ako dira ko dari kanang suporta lagi po kong ani mag-ibanidya, ni mag-atiman, ni mag kay atiman kon man sa guys man pwede mo mag-atiman kay na ba dyan kinabuhi nga nagasay yaya nga mag-atiman niya. Diya karon kanang na ay okay naman sa dari guys kay tagan pasag nahibawan nga sagad nga di sa Bohol. So gansang nahibawan. So mo tong ipakita gid ang bahay karang nay sa ganahan nga mo transient dari kanang tosling nasod nga mo nga balin siya. Nasi jara na guys siguro mga next month pwede nang mapuya ng ijang mga kwarto nga pwedeng abangan dya. Katong ikaduha nga building nga nahuman na nasi jay tulo ka ay 6 ka kwarto with CR na CR kada kwarto. Unja kanang karing dari nga gibuhat itong pakita ninyo nga panahuman pampamilya di ko sure kung kanang pabangan ba na pilay paabang na to basta kay katujong tulo ka 6 ka building or plus 2 ka kwarto bas pikas nga sa old. So 8 ka room for rent jud si tanan guys. Pwede transient, pwede monthly, pwede mga estudyante. So, mga to guys, ang ipakita ninyo nga naanay bintana, agkuwang na to guys, kay nagkat palagi may tiles. Agkuwang na to, tiles na lang sa CR. O, kuan, tubig kay, ag tubig, wa pa nakabit, aga nang naay tangke na to sa atop, kinahanglan sa tangke, kita asbad sa di ka sa kaag tubig. So, mato ang gi-update naman mo guys. Basig may namaginangutan na o kanang disag kwarta si Imi. Ngayon ang nangutan na nga disas Imi o kwarta. Nakabana ba kuno sa apam. May mga nangutan na apam bagbana or na may foreigner kay kanang kasagaran masa karon guys kanang makapatukod og nga ni nga bay. Na si mga apam. So, sa apam, kay daga na si Jan, never been touched, never been kissed pa na si Im. So, suportahan naman sa Jang ijaan nga arang si Jang kapinangga na to sa nindag. So, kani nga, istorya, pabalik-balik naman na guys, kaya nalagi pa yung mga bago nga, wapod kay bao. Tapi mga bago nga, mga bago pa po sa mga ang channel, nga kanang naay, wapod sila kasugod sa una-una dyan ang mga vlog manahang gibalik og istorya. Diya. Salamat ko rin yung tanan guys. Salamat sa Ginoo. Diya kanang na-monetize ako sa Facebook o sa kanang Reels. Mo na nga. Salamat po ko rin yung tanan. Kay ba ko nga naiubanda ni nga mananaw sa YouTube. Tapos po kan sa Facebook. So nagsaway ra po ko upload sa Reels o sa kanang sa Facebook. So wapod ko daw wapod hadamha nga kanang na-monetize ko, madyan lang po guys na ginagmay. So, tinuday gajud, abinaha ka ng butbutan nang naay mo earn dyan ka sa Reels o sa in-ad stream. Tinuday gajud guys, pero mas nice dyan imong earn dari sa YouTube. Mana ang giingan nga kanang sa mga daghan kaadyo karong nangahungag sa kuan sa Reels na nagali nag-reels nga nangihi, ipakita nagsang ihi, way batasan. So, murag gilad na po na guys nga gusto ra man kang musikat sa imo nagazang bastusog imong kaugalingon.
So arang disira mambaso sa kaugalingon para lamang jud ma-monetize. Arang disira mo uwa po na paminaw. Nakita jud ko nangihi. Tsagi video siyang kaugaling sa paghihi. Para na ato man ang karapatan mo video pero luod na po na nga mangihi ka imong i-video mo kaugaling para lamang jud magkakog 1 million views sa reels. So di na po na maadyo para na ara pa ng opinion nga ato man jining kan tagsa-tagsa man tag himog content sa atong kaugalingon pero di na po na maadyo nga na imong kaugalingon imong gibastos. So mara po tayong ikuan nga. Salamat ko ninyong tanan guys nga na-monetize ko sa ahong ad stream di ay nga. Ako kay sa una ko nga nagpelper ako na sa kanang mag-upload bitag short videos sa reels lagi gahapon kani sunog lagi pud ko sa mga kuan sa mga nakita na sa Facebook. Jawan hagi dahom nga na monetize ako mo nga salamat Lord og salamat po ninyong tanan sa inyong mga support og sa kanang mga ning follow na sa Facebook labi na rin sa YouTube channel. Kanang ko salamat ko ninyong tanan salamat po ko sa Ginoo kay og di ni kababuton sa Ginoo di man jud pud ni mahitabo. So thank you Lord og thank you po ko ninyong tanan kay wa pud mawa man pud mi. So no na kanang na ay mo na istorya karon. Malagi to nga dapat ko pasalamat ninyo og sa mga follower na sa YouTube og sa labi na pud sa hang Facebook na kanang naadjud mo kanunay. So thank you ninyong tanan Nalingan nga ako dato kuno ko. So kay bala man mo guys sa balik lang po tayo istorya na yung mga ningan nga ako dato na kuno ko ako adja mo jud ko kwarta kay gang gisaligan lagi karon kanya man gazo ko ko lang income sa una sa negosyo pa ko sa kaali siya katong na ako'y negosyo nga garage sale. So gyundang lang na katong na PWD na ko kaniyang bugton magsakit naman nga magsili kog tahi. So niundang na ko dana so ano pa ko naninda kay naundang lagi to ahang negosyo sa katong pag pandemic. So adja mo na jud ko'y kanang income mo lagi na nga di jud mo kay nga nadana mo suga mo nga ako kuan kanang naay wa ko kuning tabang sa mga tabanganan na may ni ano sa unta pa tabang ay ko ra malipan ang kwarta dya si Inday yung punay kwarta si Inday kay giza laging kwarta dari hapak raman sa kuan sa ijang gipahimong bay di man pud may pwede manghilabot na ng ijang budget para sa ijang bay kay para mo din adiha dya. Ato guys, kung wala malagi pud mi nailad dari sa una namang mga ipatrabaho. Kani pala man jang manghod gipasugod ani hagbay pa ning nahuman dya. O pud mi nailad sa kanang may mga tawo nga kanang naman nang samantala pud namo sa una mo na nga kanang ginawa lang pay maantigo radto. Dya pero guys, so kanang kamo po nami dadto. So, mo na nagdubli-dubli kanang gasto kay napay mga back job nga gipangutos ang manghod. Nga din laman nato ikuagan sa mo na nga kanang nagino na may bahala dun sa mga tao na naman tala namo. So, mo to guys. Kanang naay lisod lagi og kanang nay mga budget mo na nga jud nga hadjud pawali ang isuon kay kanang murag kapila naman lagi mi naingon ana. So, amo naman gipawali ang isuon kay sa man nasawid sa tanan. Nakahibaw unsay mga kuan kay wa pa jud ni uli daris ang manghod di pa mo siguro maingani ni di pa pud mahuman kay kanang urang dito naman ning padong sa puro di tareng gajud jadi lang po ta magkuan o pug nag-mention dya kanang na ay karon lagi okay na kay nanay agin sa kanang nay ag mga reperinon natareng na gajud mga kuan mga bakdab lagi ang ipanggubara kay wa lagi na kuan. So karon salamat sa Ginoo kay gitagana jud Miss Ginoo tarong nga na tawo nga para mahuman jud ni ijang project name kay kanang naay para maka-income na po si Zadani silang paabangan po punog na jud mga moabang. Unja mo ra toy ahang vlog guys. Salamat jung tanan sa kanang sawang pagsuporta og pag kanang daghang salamat yung tanan guys sa way sawa ninyong pagsuporta namo sa Burato family nga mga vlogger nga naadjud mo kanunay nagtan-aw gihapon sa katong mga uban nga wa na pud. Salamat po ko sa una nga nanaaw mo sa siguro gibunghan na po sa mga naong.
So, mara to guys, ang kagawa ng idaghang istorya. Bye-bye guys. God bless. Bye-bye.